Igsuon, ayaw mo pag-blame sa Ginoo. Bisan unsa pa nang naabot ninyong mga kasakit karon. Kay ang pag-antos bitaw, grasya man na. Ngano man, sa imong pag-antos karon, kung unsa man na imong giatubang ang mga problema karon, di ba mo na siya dalan og tulay nga ikaw karon isampit na sa Ginoo. Pinaagyan ng problemaha, kanunay na kang nag-ampo o nagmahal sa Ginoo. Ayaw kasi na atong uban nga okay ra ang life. Kung ngano, ikaw may dili luoy. Ang luoy, ato sila. Ngano man, katong mga tao nga puno na, walay problema ang giatubang, di naman to sila mo dangop sa Ginoo kay unsa pa maipangayo nila nga sila duna naman. Lahi ra yun sa mga tao nga di nakasabot sa dagan sa lumba sa kinabuhi, nga luyo sa kasakit ug kalipay, nagmahal sa Ginoo. Ang ilibitang koneksyon sa Ginoo walay pagkabugto ba. Sa sakit ug kalipay nga naa nila, na mas grasya ug wala, abunda mas dili, pero grabe ang ilang pagmahal sa Ginoo. Muna ikaw, it's okay. Ang problema, ang pagsulay, basta naapatan ning yuta, kaluha pa yun na. Di yun na siya mawala. Kaya naapamanta sa yutang tinunglo. Naghalo-halo pa ang nagpuyo ni yuta ang matarong og dautan. Normal nga naapatay ma-encounter nga mga problema. Pero kaya ra ang tanan. Basta himuon natong sandata ang pag-ampo o pagmahal sa Ginoo. Basta himuon natong hinagiban ang pagmahal sa Ginoo nga dili ta mobiya kaniya kun dili kapit lang ta kanunay kaysa Ginoo tabangan ra gyud ta kanunay igsoon. Amen.